forgetting what is behind. Kinahanglan nga imong kalimtan kung unsa katong anaa sa likod, katong naa sa imuha ng gibiyaan. Ingon pa ang Isaiah 43:18. Isaiah kapitulo 43, versikulo 18. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ayaw ninyo hinumdumi ang mga butang nga nangagi o palandungon ang mga butang kaniadto. Bisan gani daw paghuna-huna atong mga butang nga nangagi, ayaw na to hinumdumi pa. Kalimti na to siya. Ilabi na tong mga ginatawag past failures. Why? Kaya nga naman ang mga past failures nimo makaparalisa sa imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Kung naa kay mga kapakyasan atong mga nangaging o katong miaging tuig, ayaw na to baliki pa, ayaw na to hinumdumi pa, ayaw na ganito pamalandungi, o ayaw na hunahunaa. Kay kadtong mga butanga nga nahimong kapakyasan nimo, mao kadto ang muparalisa sa imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Moabot ang takna nga mawad-an ka nag-faith sa Ginoo tungod adtong mga past nimo nga kapakyasan. Kalimti to siya. Katong mga heartaches nimo, katong mga sakit nga imong nasinati, kung naamay nakapasakit nimo, napasakitan ka man, bisan sa unsang nga pamaagi sa pagpasakit kanimo, kalimti to siya. Kay maoy makapaluya sa imong faith diha sa Ginoo. Past successes can produce pride and even imong mga kadaugan, mga kalampusan niaging tuig. Unsa man na mga kalampusan nga imong nasinati niaging tuig, kung nahimong mauswagon ang imong kinabuhi, kung nahimong mabungahon ang imong kinabuhi last year, kalimti to. Why? Kay kung imo tong dalahon karong tuiga, posible mo produce kadto og garbo diha sa imong kinabuhi. Mubunga to siya og garbo sa imong kinabuhi tungod sa imong kalampusan o kadaugan nga imong nasinati last year. Mahimong prideful ka nga tao, garboso ka nga tao tungod sa imong kadaugan. What else? Ingon pa, God calls us to release both. Gusto sa Ginoo na ang imuhang kapakyasan ug ang imuhang mga kadaugan niaging tuig, imuha kining pagabiyaan ug atubangon ang nagpaabot kanimo this year. Imagine nimo kung mag-drive ka og sakyanan ug sige kag lingi sa imuhang side mirror, unsa may tabo nimo? Makaabot ka dito sa unahan? Posible dili. Kay posible gyud bangga gyud ang mudangat kanimo. Katong niaging semana nagmotor ko, nakasunod ko og motor, nasundan ako motorsiklo. Nagmotor pod sila. Wala ko kabalo kung magtiayon o mag-uya ba tong nasundan ako. Nakahiring ko nga murag there's something sa ilahang pagdagan nila. Yan na siya. Sumid, padaplin ko, may overtake ko. Pagtanaw na ako sa akong side mirror, maayos yung pagka-timing, tumbag yun sila, ano ha? So, bisan unsa na makadistract sa imuhang pag-drive, disgrasya yun ang angkon nimo. The same pud na diha sa atuang, the same pud na diri sa atuang padayon niining tuiga 2026. Ayaw sige lingi diha sa imong nangagi. Ayaw lingi, ayaw sige gunahuna, pamalandong atong mga kapakyasan o mga kadaugan nimo last year. Kay posible dili nimo masinati ang buot sa Ginoo nga ihatag diha kanimo this year. Kung kadtong mag-uuma, kung ang iyahang ginahuna pa, kay kadtong mga butang nga iyang nalantawan dito sa ubos, balay, yuta, mga tanom, ang iyahang kasinatian, memories, ang iyahang kalipay dito dili gid siya makaabot ngadto sa taas, kay mobalik gid siya ngadto sa ubos. Mananghagit nako sa inyo mga igsoon, padayon ngadto sa unahan. Ayo gid og lingi-lingi. Let go of all guilt, regret, and bitterness.
Buhiin na. Biyain ang tanan nga guilt nimo, regret. Kaya naman, gipasaylo naman ka sa Ginoo. Nganong magkupot pa man ka anang mga guilt, anong magkupot pa man ka ng regret. Nganong magmahay-mahay ka pa man. Nganong mahimong bitter pa ka. Kayaw na, kalimtin na to siya and receive God's forgiveness and healing.